Ito grading nag-aso to ganiha, nagsugba-sugba day mo. Mamadakpang manok. Ay, dili na po di ay kuan karon, patog manok. Mamadakpan. Yubabs na pod. Kuy. Mo na po day na tirada karon di ay. Terus amoy palang ulam na. Amoy palang ulam na. Shout out sa mga fans. What's out fans? Oh, Guys, mututoy sa ko guys, mututoy sa ko guys. okay, tutoy, oy tutoy. Tutoy bibo. Kalami. Kalami. Namiya oy. Namiya oy. Okay, mau na ganap karon. Thank you. Finished product. Dili pa di finished product. Di pa finished product. Ako sa Raycon guys, prepare na to ni guys. Sa Maria po, sa Maria dili sa Maria. Ay guys, mo ni ang ano guys, sinuuna na to ni kuan guys. Para masuda na guys. Ato ning dalion guys, kay ganang di panggutom. Human. Uy. Japon guys. Dara. Huwag mo kayo nakitaan. Wala guys, mana ni sa guys. Sinugba dyan di ay, kay Blackman. Asog boy, asog boy. Good, oy. Later. Kuning dalion guys, kay bisag ka mo magutom na maglisod ng tagkuhan. Anak. Dalion na ni guys. Maglisod nagtabi ba? Okay. Oh, wala na. Muna na. Okay, kayo? Sinugba dyan di ay. Wala may mutira ni guys. Halo lang. Ato na ni Kalingawan guys. Kalingawan ito. Wala siya guys. Dali oras na. Dali oras na guys ya. Okay, para mo kakaon tang tanan. Kaunoy, kaunoy. Hindi na mag-cook guys. Dili, ni cook de. Grilled de ni grilled. May tira lain na guys. Ini lang sa. Dali ra kay. Dali on tanay kay para makuman lang tanan. Ada. Lah okay lagi sutukan guys, sunod guys. Wala guys, ikuan ba buhi pa guys, buhi pa guys. Nyambag guys, buhi pa. Dalion tali guys kay ipanggutom na ang tanan. Kaon gyapon ni kaon ni. Dalion guys, ano na guys, lamas na pod. Tingog na mantika guys. Pinakalamis tanan. Mantika sa bab. Carne. Ano guys, pabol na guys, pabol. Isang tulong sa kilid ba? Wala guys, sumara ito guys. Ito na yung finished product guys. Ito pa yung agian na guys. Mikos mga darling. Mikos mga darling. Ha? Ligo?
Adi, pareho na. Sudanon na, sudanon. Ah. Next step guys. Update na lang guys. May live niya o. Ay, uloy. Dili na live eh. Ngani yung tato dayo? Ngani dito ko? Ha? Ngani din yung tato sa trabaho. Ang ugara kay to ganiya kung turbiro. Ano na eh? Sa kayo. Wala guys. Nubriga mo ni guys. Yung namin bang ano. Ayun na okay ya po. Asalam tani. Ay. Dara guys, dara ang kuan guys. Dinalian nga trabaho guys. Kauntanan. Dali ni. Ay guys, tak-tak lang guys. Tak-tak gimana nih penghatag sa mga kahayupan. Sa may kuha na ni ingredients. Sige, okay na. Dalion na ni guys. Okay, nagpunad guys. Nanatol, nagdala na tagkuan para sa mga senior. Mother Earth at Father Earth. Ay, oo.